Ug karon sa atong one-on-one, buhay na mano, labing una ni nato nga bisita. Ang one-on-one, maoy interview portion sa ato ang programa nga Breaking Point. Matag karon ug unya, and every time nga doon na tay vlog series or doon na tay episode, doon na gid tay interview portion, either sa usa ka opisyal sa gobyerno or sa usa ka yanong tawo. Tagaan na itong boses ang atong yanong katawhan. Kaya nasayod kita nga ang atong yanong katawhan, daghan kayong may istorya ngadto na sa atong mga opisyal sa gobyerno, tungod kay doon naman putay panglantaw, kita mismo nga katawhan, maoy unang naglantaw alang sa atong pagmaon. So atong mga opisyal sa gobyerno, taga na ito pong panahon nga maka-expound sa gusto nilang i-explikar diha sa atong mga katawhan. No, kini nga one-on-one portion maghatag kini giladmon o gilapdon sa panahon aron nga maka-expound sila sa ilahang mga panguna-una sa mga punto nga gusto nilang i-discuss diha sa atong mga katawhan, ang atong publiko. Sayod ta nga ang Facebook mo ni bag-o karon. So mo gani nga niyata, no, alang sa atong mga katawhan dinhi sa Visayas ug Mindanao region. Ang atong page Vismen Journal, please subscribe and like, no? So karon niyata sa atong one-on-one. Ang atong unay kay nabi karon, buhay naman natong bisita, mao nga atong anak sa siyudad sa Dapitan, ang atong konsehal nga nailana, si Konsehal Gabriel Martinez Cad, sakop sa Sangguniang Panglungsod dinhi sa Dakbayan sa Dapitan. Una na akong pangutana, Konsehal, unsay nahitabo sa imong political career ngano nga nahabalhin man ka, no, in terms of your political affiliation gikan diri sa Alliance of Peace and Prosperity sa mga Lusos, ngani dinhi sa PDP laban nga partido ni karon Gobernador Roberto Uy nga kandidato po karon pagka mayor sa siyudad sa Dapitan. Sayod ta nga doon na kay rason ngano nga nahitabo ni ug muna ni panahon nga masayran sa ato mga katawhan ang nagpaluyong inungdan. Mayang adlaw nimo. Maayong buntag ron og sa imo akong mga followers, no, sa imo ang blog. Sa imo ang pangutana nga what has gone wrong, sa may na kitabo ka ha nga ano nga ni bulag ko sa akong daang partido, nga akong gikuyugan adtong 2019. So before ko mo tubag-ana ron, ako lang siyang i-explicar po nga ang akong pag-intra sa politika, ang namugod ko'y gidala nga baruganan og mga prinsipyo. In short lang, ang akong baruganan, ang akong prinsipyo nga ang usa ka politiko mo intra sa bugnong lugay nun, aron man pag serbisyo sa katawhan, sa interes sa katawhan. Muna nga sa akong pagsugod ug alagad sa ato ang Dakbayan isip konsyal, ako yung gisunod akong mga prinsipyo, akong baruganan nga ang atong barugan ang kamatuoran, atong barugan ang hustisya, ug ang general interest gud sa katawhan mo ato ang sumbanan kung saan nato paghatag og serbisyo. Nako isip konsyal muna ang ako gin nga prinsipyo ug baruganan pagpapil nako sa bugnong lugayan o sa politika. So sa question nga what has gone wrong or what went wrong, para nako everything went right for me, no? Ambot nang kaasa akong gibiyaan nga partido, pero sa ako everything went wrong kay sa pagsugod na kong serbisyo na realize din ako nga I really don't belong to my old party. Mao nga nibiya ko nila. So para nako walay nahimo nga mga kasaypanan sa akong kaugalingon, walay nahimo nga mga babag aron makahatag ko og serbisyo. Ngani nahimo nga nakatabang ni nako aron nako ma-realize nga wala gid ko ma-belong ani nga maong party.
Kay I expected nga ang maong partido nga akong kuyugan mubarog pud alang sa kaayuhan sa kinabag-ang katawo. So everything went right for me when I started to serve the people and the interest of the people. Para nako, that is not important. What is important is that nga nibarog ko sa ako nga prinsipyo mao nga rather than changing my principle, I change my party. Huwag yung makalabaw tinuod sa prinsipyo, no? So, I agree with you, anak, Konsehal Gabriel Cad, no? Then, nagtuo ba ka kining desisyon nimo karon dawaton ni sa mga katawhang dapitanon? Ang pangutana karon dawaton o nadawat or madawat ba ka sa mga dapitanon ang akong nahimong desisyon. Ang makahinumdum ko sa kuan dunay usa ka great statement. I think it was Winston Churchill who said nga ang di na sa politika ang usa ka politiko mo change sa iya nga prinsipyo tungod og alang sa iya nga partido. Ug doon na po'y mga politiko nga mo change sa partido rather than changing his principles. So, para nako diha man ko namutang, wala na ko giusab ang akong prinsipyo. Ug tungod niini, nag-usab ko sa akong partido. Kay dili nako kaya nga akong usbo na akong prinsipyo tungod og alang lang sa ako nga partido. Kaya kinahanglan para nako ang usa ka politiko ang iyang yung labanan ang katawan o ang iyang mga kansi. Do you still believe in a principled politics? No? Does it matter to people? No? So, para nako, I still believe in principled politics. Ang prinsipyo gyud mo ay maguna. Ina sa atong pag-intra o pagpamulitika. Prinsipyo gyud. Mo na nga og sa ako nang na-mention ganiha, para nako importante man gud ni siya para sa katawhan. Ug naghinaot pun ko nga ang katawhan pud nato ang ila pud nga himuon nga baruganan nga nagyud gihapoy prinsipyo nga ipalabaw diha sa ato nga politika. So sa ako nag-mention po ganiha whether they accept or not, for me it's not important. What is important for me is that na kuan ako sa kung kaugalingon nga ako yung protektahan ang interes sa katawhan. Base sa mga konteksto ni mga punto nga imong gihisgutan karon regarding government policy, no, nga diin ni disagree ka sa polisiya sa mga halusos, no, o kini mo ay nagtukmod nimo nga mi balhin ka nining usa ka partido nga imong una-una adunay panglantaw sa mga katawhan. What if mahitabo sab nga ang buhaton sa incoming administration unya di pud masubay sa imong prinsipyo? So, sa akong nahimo nga desisyon nga mohawa ko sa undaang partido ug nihipon ko sa akong bagong partido karon nga under the leadership of Governor Berto Uy. Na siguro para sa imong pangutana nga di ba pud ka nga sa akong disagreement sa akong karaan nga partido mahitabo ni sab sa akong ipunan nga bagong partido karon. So in this world everything is possible, di ba? Pwede nga mahitabo ngayon ana, pero sa ako gumugong pag-ipon sa partido ni Governor Uy, mismo si Governor Uy, si Ma'am Belen, ako nga naistoryahan nga ang akong baruganan alang gid sa kaayuhan sa katawhan. When there is a time siguro nga mahitabo nga sila pa mobalik nga naana po ko yung disagreement sa ako ang partido tungod kay akong makita nga dili na pud ang interes sa katawhan ang gibarugan sa mga partido, dili po ko panuko ng pagbiya mismo gani sa among pag-istorya po ni Ma'am Belen. Ako mong gisang gihanyagan nga ang akong pag-ipon sa partido ni Governor Uy nimo ni Ma'am Belen nga ato po mo gitinguha nga mahimong gobernador ng maabot ng eleksyon.
prangka magid pud mi nga nagistorya. Ako magid siyang gipahungawan sa ako nga gibati, ang ko nga ug mahitabo actually na istoryahan gyud na namo ug mahitabo man gani nga ang ako ang partido nga karon akong giipunan, ako na pong makita nga dili na pud angayan nga magpabilin ko. Wala rason pud nga magpabilin ko. So doon na po panahon siguro nga mahawa po ko. Pero og wala po ko laing partido ang katapuan. Nganon po ay nga og mahimo tang mag-inusara, mag-independente ta. So para nakuha na siya I look ang akong look positive, ang akong outlook no in my political career in serving the people. I always think positive. But one thing lang yun nga akong ibalik pag istorya nga dili na ko masakripisyo ang akong prinsipyo tungod og alang mo sa partido. Ang ako yung prinsipyo, ako yung barugan, walay rason nga usbon ako ang prinsipyo alang lang sa partido. Alang lang gid sa katawhan. Pagpalahi po ta, no, Konsyel, what is the current status karon sa land bank loan katong 897 million pesos nga diin giaprobahan sa sangguniang panglungsod despite sa inyong pagsupak tungod kay gamay raman mo nga nagsupak ani nahimog yung nagmalungtaron ng ilahang pag-aprobar ni ini unsa status karon? Sa ato ang estado sa loan 897 million mura man daghan kaayo ang tangaga pa no, although sa tinuod lang na aprobahan man gid ang mga loan. Pero as far as I know karon nga panahon na wala pa gid ma-release ang loan. No. Kung gawas pa wala ang pugkoy. Ang ako gud wala man koy problema unta og mangutang. Kay bolo man ta nga dili man gud pud sufficient gud ang ato nga pundo ug maghimo ta og mga dinagko nga proyekto. Pero kana man gud nga pag loan kinahanglan gud na nga og makuti nga pagtuon. Kinahanglan pud nga ang kwartaon nga atong malon dili mausik. Kinahanglan ang mga ug mag-loan man ganita, kinahanglan ang proyekto mga yan gitun-an og nakita nato nga makahatag gyud og benepisyo sa atong dagbayan ug sa kinabakan nga katawhan nga dapitan. Sa imong hunahuna, Konsyel, ang dapitan mahimo bang magmalambuon gihapon kung atong tugutan nga kining current funding sa ato ang syudad, kining atong annual budget, sibo ba ni nga mulambo ang atong syudad? Manguta na ta og igo ba kaha o sapat ba ang ato ang annual nga budget para ma-develop gyud nato ang dapitan. Ang answer ana is yes and no. Yes, kung pananglitan ato lang gyud pud nga tarungon og dala ang atong budget nga atong mahatagan og priority ang mga importante gyud kaayo nga proyekto nga mao'y gikinahanglan sa katawhan. Meaning to say, kinahanglan sa katawhan katong mga proyekto nga gipangayo sa katawhan nga dapitanon. Kung katong mga bisan pa ato gipangayo nila, hatagan po nato prioritization. Sibo pod sa ato ang kakayahan no sa ato ang gobyerno sa ato nga budget. So, ug pananglitan magpasagad pud ta sa ato lang paghimo og mga proyekto, mura lang nato gi-left and right ato ang pundo paggasto unya wa nato matan-aw gid unsa ang mga importante nga proyekto nga mo'y madapatan niini. I would say no. Dili musibo ang ato ang annual nga budget sa prevailing karon nga trend kay labi na nga sa sunod tuig ato nang nalantaw nga ang ato ang budget muus-us. Kay karon nisaka ang atong budget kay ang gibasihan ana ang pre-pandemic pa man nga ato ang records nato sa ato ang pagsulod sa pundo sa ato ang national nga government. So next year sa 2023 ang basihan ana 2020 na 2020-2021 nga mga panato sa ato ang sources of income sa ato ang nasod. Nahibaluta ang panahon sa pandemya 2020 and 2021
daghan gyud nga mga sila pa income nga ato untang makuha sa atong national government nga wala na nakabuot tungod sa pandemya. Gawas pa tungod sa pandemya, daghan pud nga gigastuan. Last question ni Kunsihal, kining sa inyong pagsuroy sa mga kabaranggayan, no? Kay doon naman mo yung mga consultative assembly ng inyong gipaygayon sa mga ordinaryong tao, mga lideres. Unsay chances sa atong pundok nining umalabot nga pinilihay sa Mayo? Ako positibo kaayo ang akong nakita. Kay mismo mong gid ang mga katawhan mo padayag na mong gid sila sa ilang gibati gyud, no? Nga ang nakita mo gyud nila kung unsa ang nahitabo sa atong nga dakbayan, nakita po nila kung unsa ang nahitabo sa lain nga dakbayan, nakita po nila og unsa ang nahitabo sa atong kinatibuk-ang probinsya. So there is actually a lot of comparisons nga ila na pud nga nakita. Nga mo nang padayag sila nga karon ang panahon nga doon na naging kausaban.